bahaya diri wa may damang. Saong na to ni wa ang jutay kuhaan eh. Koy! Kuha na kanihaw pa! Wala pa. Ah, tay kuha ba Minus kay karon oy. Mahal kayong damang si kwinta buok ron baligya. Huwag tayo kwarta Wala ni. damay. Wala pa mahaw. Saan yung trabuhaan ni? Yun sila nakakantog damang dire niya. Wa man, naunahan natin halita. Sa maayo na kay Lunglong kung mamalin ta dito sa pikas. Muli nanda ni Koy. Huwag pa mahaw, gutom na kayo. Ta pikas ta. Tara. Hatay ni mga bata, dugaya gumagarab oy. Sa dugaya magarab oy. Ginagawa mo. Huwag po na human. Ako na siguro magsulo ani karsa oy. Hanap pa eh. Huwag isa ko eh. Matag sa pikas bukit ako kita pa ta. Tara mamalin ta. Sabi ni, Tama ka ba ni mo imo? so basa mo kay kabab. Ay nagsipahay kay. Kwarta. Ngano kwarta mo na unsa may naana? Ay, humay. Ay humay dai na diyan. Ay, saba. Kuha na to ni. Lugdot ang mga 5 kabuok. Tapos pag masakpan ta ni Ay, kumatos ta. hilom ba? Ay, hilom lagi. Ay, hilom. Pagsaba lang. Ha? Ay, saba lang. Hilom lang. Sige, sige. Ubi ko, ubi ko. Oh. Kit na yun. Awa. Daan ko palagi. Wala lagi tag sa kadlaw. Nguha na pod. Bantay lang mo ron. Unsa man? Kunta ka tong harvester. Ha? Kunta ka harvester. Oh. Kaya ito'y pagaling diri, ha? Oh, tua. Nagsabot-sabot pa. Tago mo din kaya basigok doon ko na nila. Ha? Kaya ako makarta ta. Ay ang harvester eh mo galing ani dai kay Lunglong. Ipa-harvester lang to ni. Kaya ang dali kayo, ha? Parang matay gasto. Agi. O sige. Tata, tata. Ato-ato ta. Kakilala ka ko yun. Kakilala ka ko yun. Tagiya mo na. Uy, tagiya gina eh. Hoy! Tagiya! Nakunta ka niya! Oh, tua. Nanawag pang kuronghok. Nga naman di ayun sa may tuyo. Matay prongs! Tagiya gina eh. Unsa may buhaton na to ni? Alangan! Siyempre! Managan! Ay. Ano mudagan man ko nga? Ako may tag-iya diri ah. Hagbayran ng mga bata ba? Tung tububot sa balay ang gitanam. Pagka ako makikuha. Karon di na gyud mo kaikya sa kuha. Bantay lang mo. Kuy! Muli na lang tani, kuy! Kahuyan ni mga wata di sa kwarta. Ibis mga wartata kita mina. Barangay kita ni ba? Ha? Kuy! Di na yung singagian. Kurang mo ulit tagiya, kuy! Tara, kuy! Ay. Mo tinagawat sa kong umay. Bantay lang mo. Unting pumapatay. Ginagawa mo. Di alam ang luha. Ayokong ganito. Mahal dinggin mo. Nahihirapan. Uy. Hindi ka manika o lagi nung. Usi manika, wala nga na gani. Tiguang na nimo, nadudula po manika. Si manika. Ako tong ginatawag nila nga mamarangay sa online. Kasi gusto ni mo dong magpatry ka, nanawa. Masiga na. Ginagawa mo. Nani kinabuhi nga manika. Pahirig singot dong aram matistingan nimo. Ika. Napuig singot. Ano ba ito nung? Simong naong. Ginagawa? Ambi na yun. Siya na.
Sus, tuo man tani mo nung. Uri lang. Okay. Okay lang. Wah! Ha ha ha! Diba? Natistingan mo? Ako tong pinakapangyarihan diri sa yuta. Wah! Ha ha ha! Nusa pa ka? Nusa man na mong matang. Ano sige magwan? Tama anong. Sakit kayo. Nakoy ingon ba nga? Pwede siguro tipabarang ni mo. Unsay pangalan? Kay dalira kain na. Unsay ilang buwan? Tambok o payat? Ug tama-tama ra ba? Ay, kung ano, kanang gamayon ang isa dong, tama-tama raglawas, tapos ang dako, kuan, busokon po siya ba? Tama! Nakoy kuwan dire. Dire lang ka. Tulog sa. Nakoy pang payat o pang busok dire. Mo na yung pagpayat ang ingon mo na. Kani, itong pang busok. Babay sa inyo dua. Tawa. Kana ginong, para kabalus ko. Kulata ko nila oh. Buang nga ganyan ako yun, hapit na sakpan ba? Gani, nakauli ta karon. Na, wa pa takakuan. Isugin tag iya. Gaya no. Lagi. Sige nung, ikaw bahala na no ha. Oh, Muntos ako nung kakong tuwason tong umay. pasayawon ako. Ginagawa mo? Unahon ako ng payat. Mga di kaya kadagantad. Di kaya kita. Uy, nun sa mga. Palit, sakit ang tiyan. Pindik na matayali ka. Murag, pagdaga na ito ni ganina ba? Bago mga kaunting ani. Dibi? Kani, sakit-sakit ang tiyan na yung payat. Kanina pong tambok. Utino na ko matagam. Nun sa mga kuy. Ano? Okay. Sige, Jud. Pasayawon na lang goro na ako. Tumba kong liti sa Facebook o sa TikTok. Pasayawon ako, be. Uy! Ano sa mga agay? Kami nagkasakit ako ko. Kanina pong isa. Ito na kong cellphone ako. I-connect na ko ni si TikTok. Arang magbuntag ilang sayaw. Wah ha ha ha. Mana? Wah ha ha. Dungan na ako ni sayaw.